Kalingkod kitang tanan, mga ison. Praise God. God is good. Palakpakan nato ang Diyos. Praise God. Ang mga pulong atong gibasa ganina sa Galatians 5:6, for in Christ Jesus neither circumcision availeth anything, nor uncircumcision, but faith which worketh by love. Magadala ko mensahe ani nga adlaw, ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, kundi sa matang pulong usab nga nagagula sa baba sa Dios. O ini nga adlaw magadala ko og mensahe mga igsoon, ani nga verse, works of love. Ang mga buhat sa gugma. Amen. Gisulat ni Paul sa 1 Corinthians 13, and now abideth this three. Karon magpabilin kining tulo, faith, hope, and charity. But the greatest of these is charity. Magpabilin kining tulo, pagtuo, paglaom, gugma, pananglabaw aning tanan, mao ang gugma. Amen. Ug mo ni ang mensahe akong paggadadon na ning adlaw, works of love. Kining tulo ka magpabilin nga mga butang, doon na siya ay corresponding works na imo siyang makitaan. Works of faith, works of hope, and works of love. O aning adlaw, mahisgutan nato ning tulo ka mga matang sa buhat. Amen. Praise God. Ang buhat sa pagtuo, makita ang bunga diha-diha. Sa dihang nagatuo kita sa pulong sa Diyos, doon ay mga milagro, ang atong awit kanina, may sa House of Miracles, na pinaagi sa pagtuo, may mga milagro na imong makita kung masinati. Praise God. Sa usa ka hinanali nga panahon. Praise God. Sa Bible, usa sa mga propeta na giilagyod nga gigamit sa Dios sa iyang panahon mao si propeta Elijah. Kani nagtagna siya og gutom ug nahitabo ang tulo ka tuig ug tunga nga gutom sa iyang panahon. Dili tiaw ang nasinati sa maong panahon sa katawhan sa Israel. Ug bisan mismo kining maong propeta minanduan sa Ginoo sa panahon na sa kagutom. Ug ingnan siya sumulod ka sa usa ka kuweba, usa ka creek at bang sa Jordan. Din dito suguon nako ang mga uwak nga magdala kanimo tinapay og sudan. Praise God. O dito kining maong tao, sulod sa panahon, samtang ang creek, naapay tubig ngayang mainom, matang buntag og hapon, nagdala og pagkaon ang mga uwak, tinapay og sudan sa taas nga panahon. Ug sa diha nga nahubas na, grabe na gyud ang kainit, nahubas na ang creek, katong giagan gamay tubig, diha sayang gitaguan ang kuweba. Gingnan siya sa Diyos, umadto ka sa Saripta. Kay dunay babaeng balo dito nga suguon ako, nga pakanon ka. Sa daghang mga adlaw hangtod nga ipadala ko na ang ulan sa yuta. Ug milakaw kining maong tao, ug sa ganghaan pa lang sa syudad, dito sa kababaeng balo nga namunit og mga kahoy. Mingon siya, babay, paim na ra kog tubig. O diha-diha, milakaw ang babaeng balo nagkuhang tubig sa usa ka suludlan ug ipainom sa tao sa Dios. Ug sa dihang nakainom na siya, paglakaw sa babaeng balo, gisangpit pag-usab nga babay, tagay ra gugkog usa ka tinapay. O ipadaygan siya. Ipadaygan siya sa babaeng balo nga sa pagkatinuod, maingon nga ang imong Diyos buhi,
wala ko'y tinapay. Na ako'y usa na lang kakumkum nga harina o gamay nga lana sa tibod. Ug ni ako nangahoy aning duha ka stick. Kay akong lutuon to ug human niya na mamatay may kauban sa akong anak. Pero ang tao sa Diyos misulti, for thus saith the Lord God of Israel, the barrel of meal shall not waste, neither shall cruse of oil fail, until the day that the Lord sendeth rain upon the earth. Maingon sa gisulti sa Ginoong Diyos sa Israel, ang imong tibod dili nakahutdag lana, o ang imong tadyaw dili nakahubsan o harina. O mingon ang babaeng balo, as thy God liveth. Gihimo niya mangingsuon, o diha-diha nakita ang milagro sa pagtuman. So, works of faith. Anihang naluto na niya o nahatag niya dito sa tao sa Diyos, wala na sila undang nga pagluto, hangtod nga miabot ang ulan o naghatag abot ang yuta aron makaon sa katawhan. Praise God. Usa ka buhat tungod sa pagtuo. Automatic nga mga butang makita sa diha nga dunay pagtuo. Ang works of faith na ay giekspektahan. Sa dihang ang tao musugot sa pulong sa Dios na siya ay giekspektahan diha-diha. Manausay maghimo tag mga pag-ampo, muingon na ang magampo, ayo ka na. Tungod kay gipasabot ang buhat sa pagtuo. Praise God. Doon na po'y gitawag works of hope. Kining buhat sa paglaom, dili ni siya automatic. Doon na kay agian nga panahon, doon na kay sakripisyo nga mahimo, doon na kay mapaabot nga eksaktong panahon. Usahay na kinahanglan ani ang pailog, pero dili pwedeng undangon ang buhat sa paglaom. Praise God. Nipuli ang laing propeta ni Elijah, puli si Elisha. Human na si Elijah mikayab, gibili ng mantong ato kang Elisha, ug si Elisha nagbuhat na pod sa mga buluhaton ingon nga propeta. Tuna siya mga paglakaw adlaw-adlaw, usa ka adlaw, gisangpit siya usa ka babae sa dalan, hapit usa mo. Sir, hapit usa. Nakita siguro aning maong babay na kining tawhana taho sa Dios unya gutom. Tungod kay layo ang panaw nga gikanan ug layo pud ang sangkuan sa iyang mga paglakaw. Kining maong babay walay anak. Matod pa sa description sa Bible, great woman, dako kay siya nga babay ug wala siya anak. Ug nakita niya ni nga tawo sa Dios ug iyang giagdag pagkaon, hapit usa na itinapay, tubig, kaon. Gihimo ni sa babae matag panahon nga buagi si Eliseo sa maong agianan, dili niya palabyon nga dili niya pahapiton. Hangtod usa ka adlaw niya ana, iyang giingnan ng iyang bana ko, naghangyo ko kanimo. Kining tao balaan nga tao sa Dios, akong buhatan og gamayng lawak. Praise God. Wala ko kasayod kung tinuod ang akong pagduda nga doon na siya hilom bisan sa iyang kahimtang nga unta magkaanak pa siya. Pero akong gisulti, kining buhat sa paglaom, nagkinahanglan nig taas nga panahon nga imong maagihan. Sa maranig, aning kamot kaunta, one day, muagi ko, ang mutungtong kog stage, magdawat kog diploma. Dili man na mahitabo kung high school ka pa. So agion nimo ang taas nga panahon hangtod nga dunay tukma nga panahon nga ang imong gipaabot moabot. Praise God. So kining maong babaeng balo, anong babae nga tambok kaayo, nagaalagad ni Eliseo sa iyang mga pag-agi hangtod nga giagni niya iyang bana nga magbuhat tag gamayng lawak.
Unya, butangan nato siyang higdaanan, butangan nato gamay ng lamisa, butangan nato stool, butangan nato tangkawan, suga, para inig-agi niya makapahulay siya dinhi, makahapit siya. Kung dili lang tinapay unya ang maserve, makapahulay pud sa makadiyot. Usa kadlaw niya ana, ni agi si Eliseo, lakip tong iyang ulipon, sulugoon, ug nihapit sila sa maong lawak, ug dito nakapahulay ang tao sa Dios. Balik-balik nga mga panahon, hangtod nga nakapangutana si Eliseo, unsa may tuyo aning maong pagpangalagad. So giingnan niya ang ulipon, ingna ang babay, unsa may hang gusto, nganong gianitan niya pag-amuma, gibutangan ta gamay lawak, pagkaon, unsa may ang tuyo. Milakaw ang ulipon ni Eliseo, umiadto sa babay, o gitawag, paduol sa iyang lawak. Unya, ang pangutana, subli gisulti ni Eliseo, usa may gusto ani nga babae. Nganong ingani, kanindot ang iyang pagtagad o pagbantay kanato. Wala katingog ang babae dito sa gawas. Pero sigisin ang katong iyang ulipon, may nagsulti ka ng bayhana, sir, walay anak. Ingon ang tao sa Diyos, padula ka na ko, duol. Pagduol sa babay, wala katingog. Ingon ang tao sa Diyos, inigbalik sa panahon, sa ato pa, kung unsa tong Enero to siya, inigbalik sa Enero, sunod tuig, magkugos ka nagbata. Ingon ang babay, ayaw kog limbungi, ayaw kog bakaki, taho ka sa Diyos. Pagsunod tuig, nagkugos na ang dako kayong babay, bata, mga igsuon. Tungod kaya mga sakripisyo, o sa kapagpadayag, sa usa ka buhat sa paglaom. Praise God. Wala tamuundang sa pagpangalagad, kay kabahin sa atong mga sakripisyo, na may paglaom kining maong pagtawag sa Diyos. Bisan usab sa atong mga hilom nga mga tinguha, sa atong mga kinabuhi, dili automatic kay buhat sa paglaom ang atong gitrabaho, ulato nato inigabot sa tukmang panahon. Nasayod ang Dios kung unsay atong hilom nga mga tinguha. Nasayod ang Dios kung unsay atong mga pangandoy sa unahan. Bisag wala pa gani nato malitok sa mga pagampo, nasayod na ang Dios kung unsay atong pagbinuotan, unsay atong mga sakripisyo nga gihimo, kung unsay tugmang ani nga atong gipaabot. Hallelujah. Muna ingon ni Haring Solomon sa iyang mga sulat, delight thyself also in the Lord, and He shall give thee the desires of thine heart. Commit thy way unto the Lord, trust also in Him, and He shall bring it to pass. Usa ni siya ka pagpailog, paglaom sa mga butang na atong gitinguha, pero matod pa ni Solomon, delight thyself. Kanang alagara ang Ginoo nga malipayon ang kinabuhi. Praise God. Ug nasayod ang Dios kung unsay atong mga pangandoy aning kinabuhi. Serve the Lord with gladness. Praise God. Dili na lang sa mata sa mga tao, kundi sa mata sa Dios nga dili mahatang pilaw. Nasayod siya tugkad sa atong kasing-kasing na kining mga butanga gi-desire nato sa iyang atubangan. O dili ta maulaw mag-desire kung Diyos mo'y atong atubangon. Kay for with God, nothing shall be impossible. Anita sa works of love, works of faith, works of hope, and works of love. For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Iwali ganina ganin magsuon nga ang tao na ang Dios nahimong tao. Ug kini usa ka pagpadayag sa Dios sa iyang maanindot nga mga laraw. Pagkatawgon siyang anak sa Dios, pagkatawgon siyang anak sa tao. Sa tumong nga luwason niya ang kalibutan gikan sa sala. Nga bisan kinsa nga mutuo kaniya, dili maulawan, dili malaglag, kundi makabaton sa kinabuhing dayon. Gipakita sa Dios sa Kalbaryo
ang mga pag-antos nga nagpakita sa pinakadako nga pagpadayag sa gugma, highest expression of love. Kadtong didto siya nagantos nga nagbitay sa krus. Nagihimo niya kini para sa paghatag og kinabuhing dayon. Usa ka pag-alagad nga wala magpaabot og balos. Praise God. Kay ang iyang pag-anhi, matod pa niya, I am come not to be served, but to serve. Ug ang pag-alagad sa Ginoo, mao ang pagtubos sa atong mga kalag, gikan sa atong pagkamakasasala. Ang iyang mga pag-antos sa Kalbaryo, aron tagaan tag kapasayloan sa atong mga sala. Tagaan tag pagkamatarong, kay wala tay pagkamatarong. Tagaan tag pagkabalaan, kay wala tay pagkabalaan. Ug tagaan tag kinabuhi nga walay katapusan. Ang maong mga pag-antos sa Kalbaryo, wala nagpaabot ang Dios og bisan unsa nga butang. Gawas nga unta muila ang kalibutan nga siya mao ang manluluwas. Whosoever believeth in him should not perish but have an everlasting life. Unta ang matag usa nga maabot sa pagwali sa iyang mga pag-antos kanang mubati tag simpatiya. Kanang mubati ta nga murag ikaw putong gilansang sa krus. Murag ikaw putong namatay nga gilansang sa krus. Simpatian gustong ipaabot sa Dios sa atong kinabuhi. Siya magkinalagbalusan. Kundili nga atong dawaton ang mensahe sa paagi sa pagluwas. Nang iyang kamatayon, nag-agda sa matag usa kanato ingon nga makasasala nga maghinulsol. Kung ikaw maghinulsol sa imong mga sala, dili Dios mo imong gialagaran, ana. Imong gialagaran ang makasasala nimong kalag at ubangan sa Dios. So muna ang sakripisyo sa Ginoo dili nagpaabot og balos kundi pagpadayag sa tinuod nga gugma nga wala na magpaabot nga siya pagabalusan pa. Ang gusto lang sa Dios nga maabot atong kinabuhi nga mubati ta sa iyang sakripisyo sa bukid sa Kalbaryo. Aunta muuban ta kaniya sa iyang kamatayon kay namatay siya tungod sa atong mga sala. O kita usab muduol sa paghinulsol aron talikdan nato sa hingpit ang daan natong kinabuhi. Na diin mo ubanta kaniya sa iyang paglubong. Na pinaagi sa maong paglubong gidala ang sala sa kalibutan. Kita pod nagpabautismo ta sa iyang ngalan para dunay yun kauban sa Ginoo nga maingon ang Ginoo gilubong dala ang sala sa kalibutan. Kita pod kauban tang gilubong sa Ginoo diha sa bautismo sa kapasayloan sa atong mga sala. Kay suginlan ko kamo mga igsoon kitang tanan. Walay usa nato nga makasulod sa gingharian sa Dios. Gawas kun maghinulsol ta sa atong mga sala. Dili madala sa expectation ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Gawas nga mubati ta og simpatiya sa mensahe sa iyang kamatayon, paglubong ug pagkabanhaw. Dili ta makasulod sa eternidad, gawas ko ng atong mga sala, napasaylo na. Huwag makasasala nga makasulod sa langit, magsugod di sa paghinulsol sa dihang tawgunta sa Dios. Ug mutuo ta nga siya tong nagantos sa Kalbaryo aron tagaan tag mensahe. Matukma ang paagi sa paghinulsol, kanang paghinulsol nga hingpit mo talikod sa buhat sa pagpakasala. Ug ubanta sa iyang paglubong, pinaagi sa bautismo sa iyang ngalan para mapasaylo ang atong mga sala. Kay di kita makasulod sa eternidad kung nagpabiling dunay sala ang atong kinabuhi. Na kinahanglan tang maghinulsol, na kinahanglan tang dawaton ang paagi sa pagpasaylo sa atong mga sala. Dili usab ta makaalagad sa Dios kung wala tay pagkamatarong nga iya sa Dios.
Trapo lang ning atong kinabuhi dinhi sa yuta, bisag unsaon atong minatarong, makasasala ta tumangan sa Dios. Nagkinahanglan ta na matarungon sa Dios para makaalagad ta sa Dios sa atong kinabuhi. Dili ta makapahimuot sa pagsimba sa Dios gawas kung duna tay balaanon nga kinabuhi. Ang iyang pagkabanhaw, mga igsoon, mo'y dalan nga makasulod ang Dios sa atong kinabuhi para ang atong pagsimba madawat sa kahitasan. Ang atong pagsimba balaanon na tumangan sa Dios. Sa tinuod lang nga kahimtang, pwede natang kalimtan sa Dios. Walay mawala sa Diyos kung dili ta maluwas. Magpabili ng Diyos nga tag-iya sa tanang butang. Nagpabili ng Diyos nga magkagagahom sa ngatanan. Mutuog sa dili ang tao, ang Diyos magpabilin nga mao sa gihapon. Dili ang Diyos mo'y nagkinahanglan nato. Kita mo'y nagkinahanglan Diyos. Hallelujah. Nasa dihang kita maghinulsol, mabautismuhan ta, makadawat ta sa gisaad ng Espiritu Santo, ang kinabuhi na pasiguli na ngadto sa Dios. Ug human ini nga pagtuman, we should walk in newness of life. Na unsay atong ikasulti, magpadayon ba kita sa pagpakasala aron modagaya ang grasya, palayo kana. Kita nga namatay na ngadto sa sala, unsaon nato sa pagpakabuhi paniha ni ana. Wala ba mo mahibalo nga kitang tanan nga gibautismuhan ngadto kang Kristo Jesus, gibautismuhan man ngadto sa iyang kamatayon. Busa pinaagi sa bautismo gilubong kita uban kaniya ngadto sa kakamatayon. Maingon nga si Kristo gibanhagikan sa lubong kita usab managawi diha na sa kabag-o sa kinabuhi. Human nato matuman ang mensahe sa Kalbaryo, maglakaw tangat ako sa pagtawag sa Dios. Amen. Niata sa pagpangalagad sa Ginoo aron nga kanang ato nang gialagaran pag-una ang kaluwasan sa atong kalag. Sa diyang naginulsul ka, imong gialagaran ni imong kalag. Sa dihang nagpabautismo ka, imong gialagaran imong kalag na nahulog sa pagpakasala. Sa dihang gidawat nimo ang Ginoo, imong gialagaran ang imong kaugalingong kaluwasan. Ug karon magbuhat ta sa gugma. Praise God. Usa ka adlaw ni ana, ang Ginoo siyang earthly ministry, nahalingkod og usa ka panimalay din gidalitan siyang pagkaon kauban sa mga maniningil ug buhis. Pero dito yung sa kababae, na siya lang kabubuton, iharang gusto, iharang una-una, na man siya pinalit nga mahal kaayong perfume, kasuot sa usa ka botilya. Yang gibubo sa Ginoo samtang naglingkod dito siya sa likod. Kung nahimong kaamyon kini sulod sa palibot. Nagbagulbol ang mga tao sa iya nga anang butanga, oy mahal kaayo na nga perfume, gibaligya unta nagihatag sa mga kabos. Pero gibadlong sila sa Ginoo matupa, let her alone, pasagdi siya. Kay gibuhat niya ang iyang arang mahimo. Gibuhat niya sa kamayong buhat alang kanako. She had done what she could. Ug katurag yung nahimo niya nga usa ka buhat nga matud pa sa Ginoo, iya kong gidihog para sa akong paglubong. O bisan diin kini nga ebanghelyo ikawali sa tibuok kalibutan, kining bayhana pagahisgutan ingon nga handuman. Usa ka buhat sa gugma nga sinugo sa iyang kabubuton. Anhita karon sa buhat sa gugma mga igsoon kanang way labot ang uban. Kanang sa imong kinabubuton mao ni ang paagi nga makaalagad ta sa Dios. Bisag unsa inyong buhaton, do it heartily. Anang dili makita sa uban, bahala na. Basta kayang imong tinguha kini nga buhat pagalagad sa Dios. Praise God. Dili kalimtan sa Dios ang bisan unsa nga buhat sa gugma. It is a dictates of will.
kanang imog yung kanang malipayon ka nga gibuhat ni sama aning bayhana yang gihimo ni nga sa kamalipayon bisag na suko ang uban, lain og hubad ang uban, pero iyang kalipay nga kini mahimo niya nga buhat tungod sa iyang paghigugma sa iyang Ginoo. Kining diktar sa kabubuton antong pagabuhaton ang bisan unsa nga buhat sa kamalipayon. Muna ingon sa Bible, God loveth cheerful giver. Bisag unsa nga hatag sa pag-alagad, kung hinukad sa kamalipayon, buhat na sa gugma. Praise God. Ug wala na mo labaw nga buhat kaysa buhat nga tinulak sa tinuod nga paghigugma. Kining buhat sa gugma, wa ni mag-apas nga balusan, pero dili na sayluan sa Dios. Kay ang mga buhat nga hinimo sa gugma, gantihan sa kalangitan, mga igsoon. Kining buhat sa pag-alagad, wala ni magdipindig unsay suggestion sa uban. Bahala nag unsay comment sa uban, unsay lang ikasulti, basta kay ang imong gibuhat, paghigugma sa Dios, buhata na nga buhat. Malipay ang uban og dili na mahinungdanon. Ang importante, malipay ang Diyos nga imong gialagaran sa buhat sa paghigugma. Kung ani nga adlaw, ang atong dala kusugra nato, ihatag na sa Diyos sa kinasing-kasing. Huwag magpugong nimog, maglukso-lukso ka sa tubangan sa Diyos. Kung aning adlaw, tingog lang imong gidala, isingkit na sa Diyos. Kay way tao makapugong, kung gusto nimo ning ipalanog sa imong paghigugma sa Diyos. Kay dili mangita ang Diyos sa wala. Ang iyang gipangita, magkamay man nga butang. Kung gikan sa kinasing-kasing, balusan sa langit nung pagbalos. Naghimong paghalad ang katawhan sa Israel, gikan sa pinakabantog nga mga tao, mga dato, mga opisyal, naghimong paghalad. Nagpaulahi ang usa ka babaeng balo. Nga duha ka, diyot ang iyang kwarta. Duha ka dako. 2 mites. Nag-ukon-ukon sa paghatag. O sa pagtunol ni tatandog ang pagtanaw sa Ginoo. Umingon siya sa mga tinunan, kantong uban nga mga hatag, taliwala sa naghingapin nilang kadagaya. Pero katong babaeng balo, ang iyang hatag labaw kay sa tanan. Tungod kay sa katapusang kwarta sa iyang kapanginabuhian, gihatag niya nga halad ngadto sa Dios. Muna dili ni sukdanay sa gidakon, dili ni pakitanay sa uban, kundili sa mata sa Dios gidawat bisag gamay butang, basta nagagikan sa imong kinabubuton. Matandog ang Dios. Ug balusan ka sa mga balos nga langit nun. Ang Israel inigmangon sa kabuntagon na sila'y awit na gitawag Shema. Hear, O Israel, the Lord our God is one Lord. O sana siya sa mga awit inigmangon sa kabuntagon. Sa sunod anak nga verse, and thou shalt love the Lord thy God with all thine heart, with all thy soul, and with all thy might, and with all thine mind. Ug tukma ni sa gisulti ni Paul to church sa iyang pagsulti, whatsoever ye do, do it heartily as unto the Lord. Ug mo ni atong paningkamot sa pagpangalagad na makahimo tag buhat sa gugma. Amen. Gibubo sa Diyos ang iyang gugma sa atong kasing-kasing. Aron makakat-on ta sa paagi sa paghigugma sa Diyos.
Ang iyang Espiritu Santo aniya sa atong mga kinabuhi, naghulagway sa gugma sa Dios nga niya sa atong kinabuhi. God is love. Ang gusto na kong isulti ani nga adlaw, maghimo tag mga buhat nga unya balusan sa Dios sa kalangitan. Ang kalibutan naghulat sila sa buhat sa pagtuo. May mga pasundayan nga gihimo sa mga pagwali pagmantala kadtong nagatuo sa ngalan sa Ginoo o nagatuo sa pulong sa Dios. Daghay na nga ayo, daghay mga milagro nga nakita mga igsoon. Pero daghan pod kanila na nagpanibog sama sa panahon sa atong Ginoo. Nga daghan na nagpanibog ingnan niya mga tinunan, hasta ba usab kamo musibog? Kung musibog may Ginoo asa mi paingon, ikaw lamang ang may mga pulong sa kinabuhi. May mga tao nga nakasugod sa pagpangalagad, nagsugod sa kakabos, unya hilom sa ilang kinabuhi, nagtestimony sila taliwala sa kalisod, nagpaluyo sila sa buluhaton, ang uban nila nangadato na. Pero ang makasusubo nga butang kay sa unahan nangawala sila sa dalan. Panang gusto na kong i-impress aning adlaw, works of love. Nga ang ganti ani dili maagaw sa uman, tipigan sa kalangitan, muabot ko sa dili, madugay nga magadala sa kong ipamalos, sa pagbayad sa matag usa sumala sa iyang nabuhat. Hinaot aning adlaw, ang nagtulak nato paingon sa simbahan, ang gugma sa Diyos nga niya sa atong kasing-kasing. Lord, kining akong pag-awit, dili ni malimtan sa imong pagtanaw. Kini nga pag-adto sa simbahan, aning adlaw dili mawala sa kaasuyan sa kalangitan. Kay ni ata sa tinud-anay nga pagsimba sa Diyos, sa pagsimba sa Diyos, sa Espiritu ug sa kamatuoran. Hunat-hunat ang una-huna sa pagsimba sa Diyos. Hunat-hunat ang kasing-kasing sa pagsimba sa Diyos. Tingog sa pagdaig, awit sa mga pagdaig. Huna-huna wala magpalimbong sa langyaw ang mga butang, kundi nakapokus sa pagpangita sa presensya sa Diyos. Kini nga mga buhat-buhat sa atong gugma sa Diyos. Gibutang sa Diyos ang iyang presensya sa atong kinabuhi aron magkinabuhi ta sa iyang gugma. Aron katudluan ta unsaon paghigugma sa atong mga silingan. Masukip man lang nato sila sa mga pag-ampo. Ang Diyos niya sa atong kinasuluran aron tudluan ta sa paghigugma sa atong mga kaaway. May mga kaaway tangwa sila makasabot sa atong gibuhat. Na sila mga negatibong komentaryo sa atin, sa ato kay ang atong buhat dili kasarangan. Labi nagmabati na natong Ginoo, di na ta manumbaling kung unsa ning naa sa palibot. Hunat sa pagsinggit, hunat sa pagdaig. Kay damor ta magdahig sa Diyos, damor ang presensya niya musuhok sa atong kinabuhi. Na naghatag kamalipayon aning kinabuhi. Nagpuyo ang Diyos sa atong kinabuhi aron matudluan ta. Sa pagpasaylo niya itong mga nakautang kanato. Huwag mo bati ta paghigugma niya itong naa sa pagpanginahanglan. Tudluan tang mahigugmaon sa usa ug usa. Matud pa sa Ginoo sa kaparabulo, iyon tong tao nga usay buhaton sa tao nga makasulod sa gingarihan sa Dios, makaangkon sa kinabuhing dayon. Bantayi ang mga sugo. Umatod pa niya sukat pa sa sinugdan gibantayan na nako ning maong mga sugo. Higugma ang Dios sa bugos imong hunahuna kalag kasing-kasing ug ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Nangutana ang taong dato, kinsa may akong silingan? Yun siya, usa ka sambingay, usa ka taong nagabiyahe nga sa nagdulhog siya gikan sa Jerusalem paingon sa Jericho, nahulog sa kamot sa mga tulisan.
ug gibiyaan siyang himalatyon. Giagaw ang tanan niyang dala. Niagi ang saserduti ug pagtan-aw niya sa taong naghingutas, mitipas og laing agianan. Miagi na pud ang Levita, pagtan-aw nga dunay taong nagbuyod, naghingutas, miagi laing agianan. Kini mga tawhana puros nagtudlo ni sa gugma sa Dios. Kini mga tawhana nagtudlo ni sa pulong sa Dios. Apan sa akto sa kinabuhi nga unta makita ang katinuod, sila nang likay, pero tanawan ning taong sinalikway sa Marianhon, nga ang mga Hudiyo manampong silang naong kung musagol sa ilang panagtigon, mausab ang atmosphere sa ilang tigong. Kaya lang una-una mga Samarianhon, mga hugaw, mga mistiso nga mga tao. Pero sa sambingay sa Ginoong Samarianhon miagi, pagkakita niya sa usa ka taong nagbuyod, naghingutas, iyang giduol ug iyang gitamangan, ang samad iyang gipahiran og bino ug gibugkusan gibutangag lana. Imbis nga mosakay siya sa iyang asno kadto mo iyang gipasakay ug gihatod sa balay abutanan ug sa naabot na dito atimananing akong pasyente ug gibinlag kwarta sa pag-ingon nga kung kulangon ni bayran ko ikaw sa uban nimong gasto inigbalik nako. Usa ka sambingay sa Dios nga makakatunta sa pagkinabuhi sa iyang gugma, sa iyang pagpasunod kanato nga kita usab magmahigugmaon. Kaysa pagbuhat sa ingon, giandaman ta sa kalangitan og ganti. Great is your reward in heaven. Dako ang inyong balos dito sa langit. Ayaw kasubo kung nakaalagad ka nga wala balusi. Sahay, masubuta mo balansi tag mga sakripisyo sa ubang tao, maayo lang tong panahon nga naapa ko, gitabangan ti ka, gitagaan ko ikaw, gisuportahan ti ka, ayaw kasubo kung naakay pag-alagad nga ingana, nga wala ka kabalusi sa tao nga imong gialagaran. Kay bisag dili ta magantihan dinhi sa yuta, dunay dakong hawan sa kalangitan nga nagsudong sa atong mga buhat. Ayaw kahiubos kung sa imong mayong mga buhat walay taong mag-appreciate nimo. Salamat kay sa imong mga buhat. Kay kung ang imong mga buhat nagtago, may Diyos nga nagtanaw sa tago. Pagabalusan ka sa Diyos sa imong mga maayong buhat. Ang akong gustong mahisgutan aning adlaw, kadtong buhat sa gugma nga pagabalusan sa Diyos adlaw sa iyang pagani. May mga tabang ta nga wala may baluwi sa uman. May mga serbisyo ta nga wa makita sa uban pasagdilan. Naway nagakita kay may Diyos nga nagtanaw, dili matago ang atong mga buhat. Bisag wala ni makit-i sa uban, wala pasalamati sa uban, gibuhat sa kinabubuton, great is your reward in heaven. Be ye therefore follower of God as their children. Busa, magmasinugtanon ta sa Diyos ingon na mga anak na pinalangga. Walk in love. Paglakaw sa gugma as Christ also hath loved us and hath given Himself for us an offering and a sacrifice to God for a sweet-smelling savor. Atong kinabuhi, baho sa sala, pero si Kristo nga nahigugma, nahimo siyang kaamyon, aron katabunan ang kahugawan sa atong sala, o makaduol ta sa Diyos, human nato alagaran ang kaluwasan nga giagda ta sa Ginoo. The Holy Ghost is within us. Mao ni ang gugma sa Dios kining atong nabatsyagan. Walay kalipay nga tinuod. Ang kalibutan nagpangitag kalipay, bisan asa na lang sila sa ilang mga outing, bisan asa na lang sila musuroy, makakita sa cellphone,
ug mayong talan-aon hala adtuon dugugon. Pero usara kaagi, dili na gusto mo balik pag-usab. Ngano man lagi nga kita, pila na katuig nga balik-balik ta dinhi sa simbahan. Tungod kay dunay langit nung kalipay, nga dili ikatandi sa bisan unsa nga butang. Ang paglipay sa Espiritu Santo, mo'y paglipay sa Diyos sa atong kinabuhi. The moving of His presence within and without is the power of love. Kini atong nabatyagan karon, kahom ni sa gugma sa Diyos. Walk in love. Every time that we feel His presence, it represses His mercy on us. Sa matag panahon nga mabatyagan nato yang presensya, gibago pag-usab sa Diyos ang yang pagkaluoy nato. Aron ta makasabot to make us realize that He never changed. Bisag masayop ta sa makadaghan, He never changed. Maugihapon ang katamisay ang paghigugma. His love remains unchanged. Usa ka pangutana, sa dili pa nako ihatag ang panahon sa Espiritu Santo. Usa ka pangutana, can we love others as do the Lord love us? Makahimo ba ta sa paghigugma sa uban? Ingon sa paghigugma sa Diyos nga hikanato. Manindog ng tanan aring adlaw. Hallelujah! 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 Teach us to love our neighbors. Teach us to love our enemies. Teach us to love our brothers and sisters in the Lord. Magpapuno ta sa gugma sa Diyos. Be ye therefore follower of God, as dear children,